atong mga smile, ang ato ra pong isig ka Kristohanon. Pero kung naagani ning mga tao nga mga unbeliever, mahimo kitang kapandulan. O naingon ni John. So dapat, kay nagsunod man ta sa Ginoo ni Jesus Christ, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang tanan nga nagasunod kanako, magalakaw diha sa kahayag. Pasabot, kita nga nagasunod sa Ginoo, dili gyud unta ta mahimong kapandulan. Ingon ni John. Hello? Palakpakan na to ang Ginoo. Siguro niabot ang punto na nahimo kitang kapandulan sa atong isig kaingon. Unta mahimo gyud tang panalangin sa uban. Abi ninyo, ang nindot kaayo nga panag-ingnan nga makapanalangin, isip usa ka Kristohanon, kinahanglan sa imong pinulungan, sa imong pagpanulti, makapanalangin ka. Pero Kristohanon na gani ka, nanghampog ka. O ako, dako kay kong Kristohanon. Dako. Pila na ko katuig nangalagad sa Ginoo. Ibutang tag 20 anyos kang nangalagad sa Ginoo. Ingon pa sa usa ka taong gipangutana. Ira, Brad, Kristohanon ba ka? O, Kristohanon ko, pila na ka katuig nangalagad? Wala, mga 30 katuig na ba ya? Yun pa niya. Kuya, kumusta man atong paghigugma? Sa asa mga bahin? Ay, sa akong pamilya, gihigugma akong pamilya. Sa ubang tao, ay, way labot na sila. Bahala sila, maniguro sila kinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan, ang wala mahigugma sa iyahang isig kaingon, wala pa kaniya ang kaluwasan. Na, delikado ni ba? Dugay panahon nga nangalagad ta sa Ginoo na ning kamot, grabing mga pagsulay. Pero ang problema, wala na to gihigugma ang atong isig kaingon. Kining isig kaingon, wala na siya nagtumbok sa imong kauban sa iglesia, sa imong kauban sa panimalay. Kung dili, kining isig kaingon, bisan kinsa, ilado man na siya o dili ilado, Kristohanon man o dili Kristohanon, kinahanglan masinati nila ang atong paghigugma. Palagpakan na to ang Diyos. Subok kayong palandungon ang pulong sa Ginoo nga nagasulti. Ya kung dili ka kabalong mo higugma sa imong isig kaingon, wala pa kanimo ang kaluwasan.